Tae gid siya brother. Akong gisimhot. Yana gid ako bagyana. Koy ang himaksikan. Ah, okay. Ako din nakatunog og tae. Mga karong turn diara. Ala, ay kanang ablihi sa brother ang luyo kay akong kuha na kung kuan tripod. Abay nga. Tama gamay. Dara. Kanang sako ano labas. Okay, kuha sa tas ato ang Kadag ka uda. tuang hinagiban. Hinagiban ha. Naatay hinagiban diri. Okay. Puti sa brother. Mura ba ka tong gravity na video? Oh? Tulis niya. Tulis niya. Ano tong sundang na ako? Og katong gabas. Ato tara. Koy ang himaksikan. Giara. Asa na ni? Ito. Ara man karong turn na. Padung mi didto. Dara. Amo hadlokod boosting. Wala ka na, pwede na. Oh, ala Ariel tayo rin kinaghan. Boss. Pwede may mga karuma diha. Aw. Mga lami, mga lagi libre lagi ta pero sakit lang kayo. Mubaws. Gambas lang mi eh. Bader, gambas lang ta. Sa kuan, sa syudad. Layo kay magikan eh. Naabot pa mi di biya mi taga diri. Oh, kanina lang imong pinutol busing. Salamat yan busing. Sakit kayo eh. Ay, di ara bader. Apilon taning kuan kaning laya. Kani. Okay. Gobso na to. Boss, unsay ngani mo, boss? Ha? Unsay ngani mo? Cardo. Si Boss Cardo boss mga karong turn. Tara. Siya ang nag-una diri. Siya ang pinakalig-on. Siya ang pinakalig-on. Iya lang ipangwag tunok ang iya ha. Adi na ko sunod eh. Di na mo kuwag tunok boss. Isog mo mi. Ah, magaling. La kayo eh. Tunok-tunok ko na sa una. Ay mo ra nang idapat sa imong kuan. Ako ni ko sa yali na ko sa pagtanong ko magkarding. Ligon mo kuning aroma boss no. Ah, ligo ni kanang dagko ni. Kabaw ba ka boss nga kaning aroma maura ba ni gihimong corona sa Ginoo na to? Na may tanok. Oh, kanang kuan kay naman ni mabuhi man ni sa Israel. Mura di tag Israel no. Kay namin mabuhi nga aroma diri. Asa naman tos Boss Justin Mark? Giuna lagi ko. Hoy. Are dire. Nang hagpat man kanina nun. Are dire kay daghan kayo. Pero kadang pagkamunggay diha. Dada diri. Dito kayo. Init lagi kay boss. Ara man karon to na so magkuan sa mi, mutol sa mi. Namita na namang gag. Yo. Singot-singot na gamay. Yan nindot kay nilandong. Peter kayo. Tara mo nakuha eh. May ubay na. Tara. Baho magtae diri. Baho magtae mga karong turn. Agay. Kita eh. Baho kay tae mga karong turn ambot na unsa na. Nagoroy nilingkod sa trono. Kuan man gud niya mong giarihan gud kanang murag bakante nga luti ba. Kung gusto mo magbalay, libre ari diri. Mao lagi kamo sa imong hawa na ning aroma diri. Libre na ni diri pero hawa ni lang. Bitaw. Ikaw lang sa manglimpyo lang sa gas. Oh, na mga tae din na iro oh. Oh, fox. Wild fox. Iro bitaw, di ito fox. Sa balik na sa ta, mamutol na sa ta mga karon na. Ah, okay. Ako din nakatunog og tae.
Kinahanglan ko manghimas. Sana yung muna hugasan dito yun. Mga karangtorn. Ginagawa mo. Mao din baho kay tae mga karangtorn. Hindi aray. Wrong turn yun. Uli ko yung namo. Maglakaw. Mga karangtorn, maglakaw kita ni. Samni, buslot. Oh, buslot. Ginagawa mo. Lucky ba? Anak mo na sa? Lucky na sa mga karangtorn. Buslot. Lucky ba? Naa? Asa? Dili? Dapat tukmok. Nalagin sa mga ilan. Mapilo mo ni. Nagandaghan namin nakuha. Adro, kuha unsa to nakuha ang sigid madama karong turn eh. Nakatunob jud kog tae. Oh. Ano daghan dito ni? Baho gyud. Ang kani siya di gini siya tae. Ha. Daro. Tae gid siya brother. Akong gisimhot. Giana gina ko bagiana na. Nara may tubig ngita ang ano ta. Nagkampat pag yun. Oh, dara oh. Asa? Nagkampat pag yun. Ano dito? Oo. Nagkampat pag yun. Recorded na ni sa history mga karongtor na nga bahalag nakatunob kog tae, at least sila sa Baldakin na nakakuha sila.